intentions, spawners, donors, the Good Samaritan Choir, Mass participants. Complete healing, Rosana Suarez, Nang Tati, Hercules, Eddie, Aya, Isabel, Varquez. Good health, Mr. and Mrs. Chan Chin Lam, Mrs. Arlene Paras, Remedios Datablan, Nathan Thomas Ho. Thanksgiving for the gift of life. Belated happy birthday ni Miguel Nathaniel Caleb Tijap Chu Nonika Fatima Tihap Balanay. Pahulaing Dayon, Bienvenido Datablan, Nestor and Beatriz Avestros, Tony Paras Ondos, Ondo Masyas, Gamaliel Ong, Holy Souls in Purgatory. Happy birthday, Monsignor Daddy Garces Silva. Ikakawhaag tulo nga Domingo sulod sa tuig. Dili sayon ang kinabuhi sa mga taong bungol ug amang. Gawas nga dili sila makapadayag sa ilang mga pagbati ug huna-huna ngadto sa uban, dili usab sila makadungog sa mga pulong nga gisaysay sa ilang mga kauban. Busa, dili matukib ang kalipay sa mga tao sa dihang giayon ni Hesus ang usa ka taong bungol ug amang. Gihimo niya kining makadungog na ug makasulti. Tungod sa tumang kalipay, wala na sila makatuman sa sugo ni Hesus. Sa dili pagpanugilon niini ngadto sa uban. Hinoon, gisangyaw nila kining hitabua ngadto kang bisan kinsa. Niining ikakawhaag tulo nga Domingo sa ordinaryo nga panahon, kita giawhag sa atong Ginoo pag-abli sa atong mga dalunggan alang sa mga mulo ug mga agulo sa mga kabos tang katawhan. Isip mga propita sa atong kapanahunan, mahimo unta kitang tigpamaba aron mapaabot ngadto sa hingtungdan ang ilang mga pangandoy sa hustisya ug kaangayan. Palihog manindog ang tanan ug daygunta ang Dios nga gamhanan. Sa ngalan samahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kanin. Maigsoon, unta ning Santos nga Misa, ang kaluoy sa Ginoo, ang iyang grasya maabot diha kanato sa tuang mga atas sa kasing-kasing, mohatag itong kalinaw, kapasayloan sa mga sala, usab maabot sa kapanimalay, no? Di panalanginan ang tanan masakop des panimalay karon nagsimba ng telebisyon. O labi sa itong mga masakiton ba nga nagtambong ni ini ato ang Santos nga Misa kinigid para gini sa ninyo, no? Labi pa si Elias Lizare nga dugay na nagtabungan ni Santos nga Misa nga nagkigda sa kigdaanan niyang
sa dugang panahon, nagsimba ka nato nga akong ibisitaan ang kaganina. We're praying for you ug sa tanang mga tao sama ni mga masakiton. Ug karon maandaw kita pagsaulog ding santos nga misa. Basulan nato ang atong mga sala. Isugid ko ang akong kasalanan sa walay pag-limot. Isugilon ko sayon ka man kining alaon isalig lamang sa kaayo mo. Huwag tanganan ang akong kasalanan ug ang kaluwasan nga kung ipaabot ipakanamong mo. Kaluyan kita sa Dios magagagahom sa tanan pasaylo ng atong mga sala darong ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa mga langit. Kadari sa iyang mga tao, inisayuta, Ginoong Diyos langit ng hari. Diyos Amahan, makagagahong sa tanan, nagasimba kami kanimo. Nagpasalamat kami kanimo, nagadaig kami kanimo, tungod sa imong himaya. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Kano'y kami, ikaw ang nagalingkod sa tuo sa Amahan. Dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, O Jesucristo, upan sa Espiritu Santo. Ihahag sa himaya sa Diyos Amahan. Mag-ampo kita. O Diyos among Amahan, tanawa kami nga mahigugmaon. Sanit imo bang kami nga giluwas o gihimo nga imo mga anak diha ni Kristo. Tagi kami sa matuod nga kagawasan. Dala kami nganha sa langit. Amo ang kabilin nga imo gisaad kanamo. Kini amo gipangayo pinagi sa mo Ginoong Jesucristo imong anak. Nga buhig hari ubang kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Sa paglaom, dili unta kita makabsan kay ang Dios magluwas kanato gikan sa kalisdanan. Ang unang pagbasa
kinutlo gikan ni propeta Isayas atong paminawon. Ingna ang nakabsa nagpaglaom, pagmaisog og ayaw kahadlok. Muanha ang imong Dios aron pagpanimalos sa imong mga kaaway ug iya kamong luwason. Makakita na unya ang buta ug makadungog na ang bungol. Maglukso-lukso na ang bakol, daw lagsaw, ug mag-awit ang amang sa kalipay. Kay didto sa kamingawan, mudagayday ang tubig, ug may mga sapa na ang disyerto. Ang kaniadto, balas nga init kaayo, mahimo ng usa kalinaw. Ug ang nanliki nga yuta, mahimo ng tinubdan sa tubig, ug sa mga dapit, diin bugang ug kupong-kupong ray na nubo, ug ipuy-an sa mga lobo, manubo na ang mga sagbot. Ang pulong sa Ginoo. Daiga ang Ginoo, kalag ko. Daiga ang Ginoo, kalag ko. Ang Dios ni Jacob, matinumanon hangtod sa kahangturan. Nagapadangat sa katarong, alang sa gidaog-daog. Nagahatag og pagkaon sa gigutom. Ang Ginoo nagaluwas sa mga bihag. Daiga ang Ginoo, kalag ko. Ang Ginoo nagahatag og pagtan-aw sa buta. Ang Ginoo nagabangon kanila nga nahilog ka pa. Ang Ginoo nahigugma sa matarong. Ang Ginoo nanalipod sa mga langyaw. Daiga ang Ginoo, kalag ko. Gibuhi sa Ginoo ang mga ilo ug mga balo. Apan iyang gibaw ang paagi sa dautan. Ang Ginoo maghari hangtod sa kahangturan, ang imong Dios. O Sion, latas sa tanang kaliwatan, Alleluia. Daiga ang Ginoo, kalag ko. Gipili sa Dios ang mga kabos aron makapanag-iya sa gingharian. Ang ikaduhang pagbasa kinutlo gikan sa sulat ni Santiago. Mga igsoon, kamo nga nagtuo sa atong halangdong Jesucristo, angayan ninyo pagtagad ang mga tao. Pananglit may usa ka dato nga nagsingsing og bulawan ug luhog pamisti mutambong sa inyong pagsimba. Ug mutambong sab ang usa ka kabus nga nagkagidlay. Kung tagdon ninyo pagayong luhog bisti ug mingon kamo, kaniya diri ka lingkod sa labing maayong lingkuranan. Apan mingon kamo sa kabus, tindog diha og lingkod diri sa akong tiilan. Nakasala kamo sa inyong pagpihig-pihig sa mga tao sa paghukom sa dili matarong nga paagi. Pamati kamo,
Minahal ko mga igsoon, ang Dios nagpili sa mga kabus nining kalibutana aron mahimong dato sa pagtuo o aron makapanag-iya sa gingharian ngayang gisaad sa tanan nga naigugma kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Kay kaninyo ang Ginoo, isangyaw ang iyang mga buhat. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Masalamat ug pagdaay tungod sa iyang pagkahalang doon. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang Santo sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Unya mibiya si Jesus sa yuta duol sa Tiro, milakaw lata sa Sidon, ngadto sa lanaw sa Galilea, agi sa yuta sa Decapolis. May usa ka tawo nga bungol ug amang nga gipadala sa pipila ka mga tawo ngadto kang Hesus. Ug gihangyo sila niya nga iyang kamot itapion niya sa tawo. Busa gipahilayo siya ni Jesus sa mga tao ug gikulkog niya ang iyang mga tudlo sa dalunggan sa tao. Unya gitutuan niya ang iyang mga tudlo niya gihikap ang dila sa tao. Mihangad si Jesus sa langit, nang hupaw siya. Umiingon sa tao, Ephata, sa ato pa maabli ka. Diha-diha nakadungog na ang tao, naayon na siyang musulti. Ipinahan silang tanan ni Jesus sa dili pagpanugilon ini kang bisan kinsa. Pahilabihan hinuon ni ining panugilon ni kanila. Natingala pag-aayo ang tanang mga ugmiingon sila. Maayo gayud niyang pagkabuhat ang tanan. Bisan gani ang mga bungol yang gihimo nga makadungog ug ang mga amang nakasulti. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Kaygo ikaw, O Kristo. Simbako layo rato. Kung moabot niya na ang kahimtang sa imong kinabuhi, din kaha ikaw mahimo nga buta o kaha mahimo kang bungol ug amang at the same time. Kung papilion ka, asa man ka, usalay ko, gusto kang buta o bungol amang at the same time. Okay, pili. Anyway, yun ang hibaw ka, kasagaran no ang unang reaksyon, mingon nga, main lang kong mabuta kay sa bungol ug amang, kay kinigong buta god, lahi kaya hindi nakakita sa imong minahal sa kinabuhi, nindot kayong talanaw sa kalibutan. No? Unang reaksyon. Pero kung buto na hunaon ba, ba ka? Mas pait ba ya ang bungol ug amang at the same time? Kaya kung buta ka doon na kay mulos connection ka sa pananawon sa butang sa kalibutan. Pero kung bungol ug amang ka, wa kay koneksyon sa imong isig katao. Kaya di ba kadungog? Isig kasulti. Lonely ka. Di sa yung lonely, bisa na ka sa pundok. Ang buta, doon na siya koneksyon sa katauhan yun. Kaya buta, no? Daghang kay maluoy, sus, pakilimos lang, daghang kwartang buta.
Kung wala bang sadar, agakon pa gani. Piting pinanggaan, spoiled. Ang amang, pastilan. Kadi mamibaon ni mong amang siya, isura may makayo. Yang siya metabo. Kaya amang siya, labi pag mutanon ni mo kinsa imungan, ni mga karkar ko, lain ang tubag. Bugal-bugal lang pa. Dili, lalim. No? Gani, kung ang bungol kag amang many times wala kay communication ba, no? Sa mga isig ka tao. Hindi ba na maayo? Nay, debitay magtiayon ba? Ilang 60th anniversary sa kasal nila. Muna nag-reunion na ang tanang mga anak. Sus, grande siya kaayo. Pag humas kasal, butang ilang ginikanan sa 5-star hotel. Gwapo juga ang kwarto. Sa, yung na to, honeymoon mo na ito, last honeymoon, basta honeymoon, ilang iba. Ibutang nga ito nilot kayo. Mana? Dito sa landuhan na, namintana sila, kita lang bituon, kita lang mga lights. Yang bana sa yang bana. Day, hibaw ka ba, day? Nga, you are still beautiful. Ang babae, makabungol naman. Okay. Wala mo na ako, duga-duga na joke sa sinta, lima nga, ubinta. May bungol naman. Yung laki, you are really beautiful. Nadungong sa babae, lain man. Nasa? Kung sa'y sulti mo, puol na ko. Dili, day. Beautiful. Dili, puol. Dili. Ako sa ipulam sa kunin mo ba? Buhat ta. Yan, sa ibuhat na yan sa pastilan. Yan sa, dili, day. I love you. Ba, ha? Laban ako sa uni mo? Dili, day. Love you, dili laban sa o. Dili buwag na ta. Di yun, lisod kayo ang bungol. Sige buhat laki, nangon sa di mo may istorya, iyaw itong gakson, paksun. Hagkan, hindi. Hilom lagi. Yan, natapos ang istorya, they live happily ever after. Okay, kinasaya dagang istorya, dagang sayo. Pero, iba baga, ang Ginoo ba, kung tanaw bitaw ko sa Ebanghelyo na ba, ang Ginoo ba, usually mo ayon ni siya bitaw, no? Mingon siya, makalakaw ka, makakita ka, pulong lagi dito ba? Pero karon yung sa maniya ang kining bungol, giduol ganyan ito Giduol niya. Gihika pa. Dunggan, dila. Gihika pa. Kasi pasabutan niya. Ang mingon siya, maabli mo mata, ipata. Bungol mo, di kadungog. Munang giduol niya. Siguro kung nasabtan dito pag-ayo sa atong bungol, ang iyang touch. May iso karon panahon na, di na kayo problema ni mga bungol, di ba? Kita nga may edad-edad na usahay mo raw muhanap ni ato ang pananaw, niya ato sa panunog, mo rin na ha, sige na tag ha, ato, ko ano ni, pero may remedyo man, di ba? Doon na may hearing aid, di ba? Okay na. O ganasang may sakit atong panungog, may masakit at sa dungog, o atong panulti, na may mga operasyon, na may mga tambal. O kita, bungol amang ta, tungog guys, na tao tangon ni ana, kung sa'yo matabo na to, na naman sign language, maka-communicate na ba? Oh? Dili kayo na problema. Ang problema gyud kung palitan, muna yung giingon, bungos Ginoo ba? Kini problema ha. May gibutang nga, nagsulod sa Ginoo na to. Kana bitaw kana yung Ginoo nga, may madakag dunggan, di makakadungog. You have ears but you not hear. May kag pamaba, pero di makakasulti. Pagkabay na pagina, may kag mata, pero di kakita. Lawang na siya, mga isuon. Mo na reklamo sa Ginoo ba?
na may mataka ngano di makadungog, di na makakita, di makasulti. Iba ka kung ano na mga isuon. Tungkol kay sirado na ang kasing-kasing. Kini kasing-kasing ba yan? Sirado ganin ang kasing-kasing mga isuon. Di ate ka, din aga kadungog. Di aga kadungog. Din aga kasulti. Kung sino makadari sa siras kasing-kasing na to. Kung kasing-kasing na ito nanay kasila kasuko, tanawa. Tanawag unsay nga to. Mokalita ka bungol. Kinsa na to dinhi. Naaraw nagtaw sa division nga doon na gikabungol. Basta na kabungol na ito butong naon. Kaya nakaaway ito, nasuko ta, pating bungulagi na ito. Then ata, maminaw nila. Daghang kayo nagbungol, nagpuyo sa kabahay. Basta di lang kay bungol, amang pagyaduan ay nagbugol-bugol na isig usa. Parinti pagyod, kaopisina pagyod, sige bungol. Makita ni mo. Tanawag ko sa metabo. Maganda siya makabungol sa nato usahay. Kini ba ito atong sa, no? Kanang sultian na kasi mong sa, maigo gani ka, muna mag bungol-bungol ka. Kasi mata mo angkon sa nunong ka itong kadungong istorya ha, itong pare gani sa Kristan. Ang Kristan, ang pare, lagot kay kini sa Kristan, kusok kay mga kulikta. Ikuman rin, sibot niya, kuhaan din kulikta ba niya, doon ni-report sa pare. So, bantay yun sa Kristan, nadyo ka. Kumpisar man sa Kristan. Mawala, kumpisar sa Kristan, karon. Waman isulti itong yung kuha sa kulikta niya sa sultis no o di kuha ka kulikta no sa Kristan ang sandre kuha ka kulikta no di badungog di di badungog di kuha ka kulikta di lagi badungog di ika badre di biada ko di ika dre nga di sa Kristan dre ha at sang adlaw di isul ka sinihan na kay kog babae kinsa man to di madungog, oy. Di lagi madungog. Basta lisura na, basta kaan kita kadungog. Hay. Iba ka unsay makabungol ito sa hay, ganing kahadlok. Unay kasados kasing-kasing. Masado ito kasing musirados kasing-kasing kahadlok na to. Ganing kahadlok na to. Makaamang na to di. Di pagkarong panahon na, pastan, tungos kahadlok, kadaghang mga amang. Kadaghang isulti unta, pero di kasulti kay ayo. Da, sakto kaya Ginoo pastilan. No? Muna nga, Ginoo, yung gibuhat, muna siya, umuunin kitabalan niya ito karon. Yung gamit niyang tambal mo, okay nang kita utog, ifata. Abli na. Pero paano niya isulti na, pag-sulti niya anak, yung gibuhat, no? Doon kayo, kuha niya ang tao, nga sila ng duha, no? Unya, gikulkog ang dunggan, niya, gilawayan ang dila, no? Simunyas, ba? No? Ako ba, kuha gid niya, marupag, out of way to, magkuha sa tao, ba? Doon ako ipadinte, no? Nga napriso, nagawa sa prisuhan. Yun siya, di, salamat yung napriso ko, di. Salamat. Ibaw ka. Dapat ito buguya. Pagkapriso niya, pas sila pagawa sa prisuhan, pwede na mabutuhan na. Lubi para ikot. Kung ikot siya, salamat sa napriso siya kay, kung sa mapriso, di siya gyud makakaplag sa Ginoo siyang kinabuhi. Murag as if ingon siya ba, Ginoo ba dadunti ka ni lugar ha? Diri ka aron makagstorya tas prisuhan. Dito ka ang pung sa Dios nga dungog niya kuno. Murag ingon niya, pung pa niya primero dili masabot, dili sa ganahan, pero sige man murag gikulkog ang iyang dunggan.
until murag na limpyuhan na, ni sud ang pulong sa Diyos niya, o nahitabo na sa diya sa pisuhan, siya na gitawag na to formator na. Paggawa sa pisuhan niya, involved siya sa community, preaching community. Ako ko nagkurat ko rin ko, pastilan. Usahay kami mga pare, kami seminaryo, pila ka tuig, igawas na mo sa ibadungon. Kiri, yes, presuhan, paggawas mo na. May tingali, no? Ang presuhan mo itong seminaryo, no? Really? Really? Ipatha. Di kontak niya sa Ginoo. Ug mauna yung mga igsuon. Gamis Ginoo, ipatha. Hibaw ba ka, nga sa pagbunyag nato, lipat itong right sa bunyag, mauna yung unang panahon, nga diin atong nadungog. Ha? Nadungog. Nga diin sa seremonya sa bunyag, gihikaw sa pare ang dunggan o ibaba, gingon ipatha. Sa ito pa, nga ikaw nga himugso diya sa sala nga original sin, na ang nabungol ka o naamang ka, ikaw karon makadungog na o makasulti na. So ang unang ipatha gisulti diha sa itong bunyag. Atong first contact sa Ginoo. Mo na siya. O hibawa ka, mauni, kining ipatha, maabli ka. Ato ni madungog every time we get in contact with the Lord. Kining ato, kung ikaw muduol, kaya ang sala makabungol na to, God. Muduol ka sa kumpisahalan, o. Diya sa kumpisahalan, diya ang pagduol mo sa Ginoo. Diin makakumpisal ka. No? Timan taga ka sa Ginoo sa grasya ka na gitawag itong pasaylo sa sala, ipatha. Sa ito ba, maabli imong kasing-kasing, maghinulsol ka, unya, maabli na kasing-kasing mo, na nang pasaylo, na nang kalidaw sa imong kinabuhi. Every time you go to confession, madungog mo na, ipatha, maabli na ka. Open your hearts in forgiveness. Nay, kada simba na to ni mo, kada simba na to, waka ka matigon ini, kung musimba lang dyan ka kinasing-kasing gayon, musimba ni mo. Kining pulong sa siya itong manalungan ko ron, di ba ni murag madungog di mong ipatha, mahigmata ka, muning ka matuuran, gipukaw ka, mauni ang dalan. Maugawin be open now. Be open with the Word of God. Be open diha sa Eucharistia, sa lawas ni Kristo, sa kinabuhi, sa iyang gugma. No? Haron ikaw sad, may gugma. Manigsuon, once maabli na gani atong kasing-kasing, no? Maabli na kasing-kasing, mahitabo sa ni, maabli sad ato ang pagdungog. Di lang tayo makadungog sa pulong sa Diyos, kundi madungog sa nato gyud ang mga hilak o kitawag mga tiyabaw sa mga timawa ng katawhan. We could hear them their cry and then kita makatabang. Once maabli gyud ang atoan ng kasing-kasing, maabli sa itong baba. Di lang tayo kay makaampok and pray for others at magamit itong baba pagsultis ka matuuran, ubas ka isog, na kung kinahanglan magali, mabarog ta, para paglabang sa mga tao, may daog-daog. Once gani, ang atong kasing-kasing maabli na, ang atong kamot, mga igsuon, maabli sa ni. Kaya mitas atong kamot, kumkum kini, pagsaog punos grasya, di yun ni kasudlan, muawas gini. Pero kung abli na ni, ang grasya moabot dinhi, sa kamot mo, bubuhagay na sa mga isang katawang, then you can help people. In other words, kung ang imong kasing-kasing abli na, ang tanang grasya sa langit, mubaha as tibok kalibutan, and will bless us all. Mabita mga igsoon, ephata, maabli ka. Amen. Nagatuo ako sa Dios, amahan magagagahong sa tanan, ubuha sa langit ug sa yuta. Ni Jesucristo, iyang anak gabugtong, yun nato. Ibanam ko sa dalang sa Espiritu Santo. Yanak ni Maria nga Birhen. Kisag-isog ni Poncio Pilato. Dahil sa krus namatay gilubong. Ikunsad sa mga minatay. Kitulog alaw na banhaw. Nisaka sa langit.
Ingod sa tuo sa Dios Amahan magagagahom sa tanan. Ganito mabalik siya, mapagkot sa buhi o sa mga minatay. Nagtuo ko sa Espiritu Santo, sa Iglesia Katolika, kabitan sa mga santos, kapasiluan sa mga sala, magabanhaw sa lawas, kinabuhing dayon. Mag-aabong kita sa atong amahan nga nag-abli sa tuang mga dalunggan alang sa panginahanglan sa uban. Sa matag pangamuyo kita mo ingon, abli ang amuang kasing-kasing Ginoo. Abli ang among kasing-kasing Ginoo. Alang sa simbahan, nga unta kanunay ang abli sa mga mulo ug agulo sa mga kabos tang katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Abli ang among kasing-kasing Ginoo. Alang sa mga lideres sa atong nasod nga dili unta sila magpakabuta bungol sa tinuod nga panginahanglan sa katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Abli ang among kasing-kasing Ginoo. Alang sa mga igsoon natong physically disabled, dili unta sila kawadan sa paglaom, hinuon, makakaplag og kadasig tungod sa panabang og suporta sa katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Abli ang among kasing-kasing Ginoo. Alang sa mga nag-atiman sa mga tawo nga buta, bungol ug bakol, nga madasigon silang maghimo niini, isip kahigayunan sa pag-atiman kang Kristo diha sa labing ubos niyang kaigsuonan. Magampo kita sa Ginoo. Abli ang among kasing-kasing Ginoo. Alang kang Monsignor Teofilo Camumot, Obispo, kansang kinabuhi na halad sa mga kabos ug masakiton. Mabayaw na unta siya sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Abli ang among kasing-kasing Ginoo. Alang sa atong mga minahal nga nangamatay, nga dunggo na unta sa Dios ang ilang pangandoy nga mahiusa kaniya ngadto sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Abli ang among kasing-kasing Ginoo. Alang sa atong mga minahal nga nangamatay, nga dunggo na unta sa Dios ang ilang pangandoy nga mahiusa kaniya ngadto sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Abli ang among kasing-kasing Ginoo. Nagitong amahan, ihatag kanamo ang kalumo sa paminaw sa uban o ang kaaghop sa pagsulti sa kamatuoran, pinagi ni Kristo ang among Ginoo. Amen. Sa pag-igatubang
Maampo kita kining sakripisyo dawaton sa mga magagagahom sa tanan. O Diyos sa kalinaw o gugma, imo ang kining among halad, patinuod nga pagsimba kanimo. Na makahiusa na mo kanimo, kini among gipangayo diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ako nang ibayaw sa Ginoo. Salamat kita sa atong Ginoong Diyos. Amen. Sanctus nga mga Diyos tunay magkagagahom sa tanan. Ang matarong gayod mo pasalamat kami kanimo kanunay ekstrang dapit. Nakita namang yung walay katubang kahum. Diya sa imong paagis pa pagluwas. Manika orong pagluwas kanamo. Pinagis sa gahom sa imong pagka-Diyos. Para may imong pagbuot na maluwas kami pinaagis sa usang asama kanamo. Kisalig ko sa tao ang paghigala kanimo. Ang tao mismo mo ay nag-uli ni kanamo. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Sa uban sa mga anghel nag-aawit mismo humaya sa katingog sa pag-ingon. Suburan sa ng kasantos, pagsantos ni mga gasa, mahimo kinalang kanamo, nga lawas dugo ni Kristo among Ginoo. Pasakit siyang kagalingon, mikuha siyag pan, pasalamat o mipikas, mihatag ngadtos mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mo nga kung lawas nga itugyan alang kaninyo. Ikuha siya sa kalis, pasalamat ng pag-usab og midaig. Mihatag din ngadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini, Panginoon kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo, bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo, alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kani aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Pinaagi sa krusog pagkabanaw mo, na amo na karon ang kagawasan. Ikaw ang nagtubo sa kalibutan. Ikaw ang nagtubo paghandos kamatayan pagkabanhaw ni Jesucristo nagahalad kami kanimo amahan. Ning paans kinabuhi kalis kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo to kay imo kaming giisip nga ngayon nga maatubag mo alagad kanimo. Himo kaming nangalawat sa lawas dugo ni Kristo, mahiusaon ta sa Espiritu Santo. Nung dumigino imong simbahan sa tibuok kalibutan, mahingpit kami diya sa gugma, uban ni Francisco among Papa, Jose among Obispo sa tanang mga pari.
Hinuli usab ang igsuon na mo nga matay, malaumon, nga banhaw silag tanang nga matay diha sa imong kaluoy. Karon sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluoy kaming tanan, nga magkaambit kami sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa mga santos nga nakatuman sa imong kababutang latas sa katuigan, uban kanila amo kandaygon, amo kahimayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya. Gihatagan ha kaniyong magagagahong amahan, diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Paghampang kita sa itong amahan, itong gamito ng mga pulong gitudlo sa itong manunubos. Kami ginuwi mo kaming luwasos tanang daotan hatagi kami sa kalinaw ning panahona. Tinabangan si mong kaluoy malikay kami sa sala kanunay malayo sa nang kasamo. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kay mo man ang harian, ang gahong ang himaya, hangtod sa Sa Kristo ng mga apostoles, ang kalinaw ibiling ko kaninyo, kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ay tanawa mo mga sala ko yung pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kababot, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga nagpuyog naghari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo ko na manaag kaninyo. Pakita pa nag-inig suunay. Kurir sa Dios sa gawagtang salas kalibutan mula ang katong gidapit sa bangkete sa Ginoo.
kining gasang imong anak makapaambit unta kanamo sa iyang kinabuhi hangtod sa kahangturan. Kining ipangayo diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Mag-ampo kita alang sa masakiton. Langit nung amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ang kamatayon sa krus. Kung itudlo ang bertud sa pag-ilog diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaut nga nag-antos tungod sa sakit ug balatian. Magkaanggo nga gipili siya aron maghimong santos. Ang iyang kasakit mahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kalawasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak. Nga buhi ug hari ubang kanimo dias kahiusa sa Espiritu Santo. Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pasalamat ta sa tuwa mga sponsors and donors, no? Atong choir, Good Samaritan Choir. Atong Pilgrims, World Apostle of Fatima, Basak Fatima, San Vicente Catechetical San Vicente Chapter. Ato ang Pilgrims, also from San Vicente Orhelio Chapter, Womb to Tomb and Beyond Culinary Arts and in cooperation with the BMDP. Of course, atong Pilgrims, SBFP Cenacle Group. Atong offerers, Tess Macias, Jane Duarte, and Rodolfo Dagami Jr. Nagkasalamat inyong tanan. Naginuman na kaninyo. Manalangin ang Diyos magagahom sa tanan. Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa dali niyong kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Sa iyang gahom, ug milanong sa malahang dapi. Himaya, himaya, sa hari sa kahangturan. Kadali lang. Dahil kayong manimba nga mangutana ba? Tigsimba sa laing simbahan, tigsimba sila sa tuasad. Sa nyor, nga kanang sa ubang simbahan mo ba? No? Layo pa sa laing tinuhuan. Wa may altar? Kung ano mo hal dito, mura ka ng choir, katakanta, pulpito, pero way altar. Sa atong simbahan ay altar. No? Unsa may kalainan? Unsa man ang altar? No? Unsa man na siya? Mag-isumay ito yung mahibawatan ni ini. Para ninyo, sa sud simbahan, unsa may labay importante gudin hi? Tabernakulo? O ambo? O altar? Labing importante. Ang focus yun ng altar. Gani, ang altar, hibaw gano'n mo, agian-hingani, igsugos pare, kiss. Igtapos, kiss. Hagtang gano'n ang altar yun. Unsa, wa siya mo kiss tabernakulo. Actually, tabernakulo ganoon, kung ano na siya, kanang preservative, idalang ibutang diha ang kitawag ostiyas, gagamiton para sa mga masakiton o niya. Pero ang altar mo ay sentro o focus, gina. May importante, ang lamesa gyud ang altar. Unsa may naa sa altar, nganong importante man siya. Tumog dili, ang altar mao ni nagrepresentar ni Kristo. Tanawag ko sa altar. Dinhi sa altar ato ang gibag-o, no? Gisaulog ang sakripisyo dinhi sa altar. Isa altar. Nya gani kining altar, no, mahaw gini kay sa sudanan ni altar go sudanan ini, no, bisa gini karon. Ang altar doon na ni siya gitaw to mga relikya sa mga martyrs. Muna nga muhawk ang pare. Una tungod kay kini kasagrado ini dinhi sa ulugag yon ang kitawag to death and of our Lord Jesus Christ, sakripisyo, ug tungod kining altar niya dinhi sad ang
relikya sa mga martyrs. When we venerate, the altar represents the presence of God. Muna nga, insinsuha gini siya. Mauni ang altar. Practically, si Kristo kini. Niya kini sa altar, ibaw ka, muna gitawag siya ganghaan o putahan sa langit ngadto sa yuta. Ganghaan. Ibaw ka, ngani sa altar, dano na itong hala diri. Mga atong kaugalingon, no? Atong mga pag-ampo, ibutang ito diri sa altar. Unya, ang atong pag-ampo, nga dawaton sa Ginoo, palanginan diha sa langit. Palanginan diha. Tanawan ha, mao ni dinhi sa altar nagtagbo ang langit ug ang yuta. No? Ang the world ng kalibutan nga niya dinhi niya sa ang dinhi sa altar ha, ang Ginoo nga sa langit diha sa altar niabot diha ang ato mga panalangin gikan kaniya gikan sa langit. Ato sa mga pag-ampo, ato gibutang diri sa altar, harong kini maabot sa langit. Mao ni siya gitawag og lugar nga diin we encounter heaven and earth. Pultahan padung sa langit ug sa kalibutan. Kada sa ulog santos nga misa. Muna nga sagrado gyud ni siya. Mao labing importante nga ingon nato butang nga makita nato dinhi sa santos nga sa simbahan ang atong altar. Munang next time ingon ta nung may altar, of course, naadi ang pag-ampo, nasa Ginoo blessing na blessingan sa kami diha sa Ginoo. Doon may mga altar sa Panimalay no, tanawa. Kaya gamay na siyang altar. Nasa altar mo, nagliyang mo sa Ginoo, ato mga santos diha, no? Mo gamay altar ka og diha makadawat sa mga panalangin. For lahi kini tungod kay ni adini ang sakripisyo ni Kristo sa krus nga nitabo sa Kalbaryo, dinhi nitabo nga dili madugoon naa nato ang kaluwasan. Muna nga ato yung tahuron iwinrit ang atong altar. Altar sa Dios. Amen.